kaon. Pero diyan na rin sa ato niya. Natupuno ka din. Ako mag-imilian sa tulong. Nakuha sila magkasilabot pa kay ang katinda na ang tanang nagigitira sa kano sila ibilin. Boss. Na nibayad na kuloob na ibidos. Pagkanaw nun sa inasal. Package. Mo nga gamay kuno kay inasal ingak mo siya mobayad. Dili ang inasal, gamay ang package. Dako kay ang inasal. Ingak mo siya mobayad sa kuwan nga di tawo kapang mga mobayad kay gamayan kuno. Na sa City Hall dapit. Dito Cebu City. 19,200. Sila 9,000 na marag 10,200 ang balag na niya. Hindi na lagi mo hatag siya kung ano gamayan na kuno siya sa sudan niya. Ano maring nga reklamo na rin mga kuwan niya. Diyan na rin yung barangay niya. Yan, ngari lagi na ako. Anti na maris pa niya. Sige pa. Karang 50 to 60 katas dito magdala mo warang tingin mo naman anak. Diyan naman, kuha naman sila. Usay, paminaw nyo rin, nangaon na sila ni? Wala pa sa ko kay Bowser. Wala pa naman sa akong kuhaan diri pre, observer diri pre, murag taon-taon naman yung mga bisita niya, daghan naman sa kenan diri, murag nakapangaon na siguro ni. Sa maya mong sa inyo opisina rin, unsay kuan mo no, advice ito, sa advice sa inyong dako ba gid. Amuray. Ako ang mana sir, mo ang ginao sa online. So, kuan man ni nila pre, online man dai ni pre nya, di adri silbi ang murag dako niya, ang istorya mo kadiya pre. Istorya des konser. Hello, Cons, may hapon Cons. Ay. Kanang magpatabang lagi ta mid Cons, oy kanang amo problema karon Cons baka dili man nila ihatag ang sudan Cons kay gamayan sila sa package daw niya. Karon ni ana ko ana pa man sila kulang ni ana ko nga ug di mo mobayad sa kulang ma'am. Kuhaon lang nako ang kanang sudan tanan nya iuli lang nako inyong kwarta. Di man siya mosugot kay unsa daw ko nagpakaon niya sa bisita. Nya inani nga sitwasyon na Cons, ako doble noon akong lugi ani kay di pa nako makuha ang sudan plus nawa pag ginako akong 10,000. Dali ka makayo. Sige. Init yan kay palit. Ako adyo ni Cons sa kuan, ako ang online. Oo. Kuon ako ang sudan lagi Cons kay iuli kung dili nila ihatag pabayran jud nako. Mao ra man kinang kuan solusyon. Kung di nila ihatag ang sudan, pabayran ako ang balance. Storya na mo yan. Labre. Sama yan mong wato na rin ba? Oo, murag ila online kuno ni ba. Sige, ako lang purbahan diri pre. Kanya sige. Tawag lang ko nimo kung say update diri. Amo lang purbahan doon nga rin sa so. Sige pre. Mauban minimo ya, isog ra pa katong babae po. Sige. Dayan mo saya man nakao diri. Number sa igit. Tawag yun ang tao po. Sinama yung tao. Asa number ni? Oh. Ay, ipato na lang nila. Sabayo ipato na nila. Nanawag na ba siya? Pastos kayo siya ang dag storya? Isog kayo. Sakit nung siya sa tulong. Stress ko. Grabe akong stress. Piste.
Actually, lechon package katong dako kay nga lechon nga sa akong reseller. Nahog siya og 18,400. Dako kayo nga lechon plus nag-customize siya og kuan kanang sudan. So nahog siya og na total na ko is 18,800 sa akong total na sa akong reseller plus 400 nga Ano na lang, patong man si. o lagi padidakan na lang nakukuha unto nako iyang komisyon. Oh. So mga sa akong reseller ni patong siya og 2,000. So ang ako ang dawat ng taani is kuan ra 17,800. So, ni patong siya og 2,000 mo na 19,800. O nya karon pag deliver na shock siya kay nganong gamay ra daw kuno ang sudan, which is good for 50 to 60 packs gitong last nga package. Dako jud kayo ang lechon, promise. Pag human di siya mo bayad sa iyang kulang na 10,200 kay gamayan na daw siya sa package. So karon nagbahad siya nga make sure nga og moari ka pagdaog warrant. So nakig-coordinate ko dire sa barangay Babagdos dire sa Busay. Di siya mo bayad, grabe isog kay siya. Di siya mo bayad. O nya ako siya giingnan nga iuli ang sudan, ma'am. I-refund kasi imong down payment nga 9,000. Iuli ang sudan dayon. I-refund ka. Which is dili siya mo sugot nga iuli kay wa daw siya pakaon sa iyang mga bisita. So doble na akong lugi. Malugi ko og di na ko makuha ang sudan. Malugi pa jud ko kay wala dili mabayaran. So doble. Bahala na lang untag ako mo problema ug unsaon pag dispatchar. Nagkurog akong unod. First time gyud ni maparapi tolfo jud ko ani. Di lang ko mo drop og name kay basin malain na sa ni nga kaso. Basta nami diri sa kuan. Barangay Babagdo sa Busay. So dili siya mo bayad. Dili sa ko mo drop name. Basta kay nami diri dapita. Nami diri dapita. Imagine na lang ninyo nga wako'y tuog. Kapoy kayo, jadi ko bayaran. Wa pa mi tuog nang adlawon pa mi. Jadi mi mabayaran na ni. Try na dyan kong kalma. Ako ang dili nila ihatag ang sudan. Tubli akong lugi. Wala ko'y mga dispatcher nga sudan nga makwartahan na unta na ako. Unya di pa dyan ko mabayaran sa Gismail. Wala ko nihilak tungod kay kanang di ko mabayaran or unsa kuan ko gingnan kong nangangilad ko ako nihilak na ang ako walang hago kayo mi sayo kay minang mata magkadlawon pa pang prangay nga nanion lang mi. Pwede na kayo na ako makuha ang Gismail pero ang kakapoy na mo kahagoy na neon lang. Piste. Una naman may kikuan diri barangay Tanod. Ilan ang giadto sa balay. Wala lang sa mi mo kuyog kay kuan kanang isog kayo babay. Pariner man ang bana. Inan mi nga gamay ra ko no ang package. Kada ko ato, dako kay lechon. Plus nag-customize pa siyang sudan. Sus, nalang nimo ma-imagine ang imong kahago. Imong kakapoy. Ang sweldo pa kas mga tao. Huwag gani mito, gani. Kagabi nagunsa, nagpinatyanay pa dito sa mua dapit. Sa nakurasan na to, alas 4, ni mata ko alas 6.
Okay, nag-pick up. Nag-pick up pala city. Di ko ma-problema or di ko mabayaran. Basta lang na ako'y ma-dispatchar. Ako na'y bahala unsa ang pag-dispatchar. Dili lang nila tablahon na mong hago. Di nila ihatag. Ano gano'n di nila ihatag? Hindi naman sila mabayad. Magtanaw lang ko sa akong mama. Kapoy kayo ba akong mama magluto? Totoo pang singot. Yung kung ba na mga adlawon pag... Akong ba na mga adlawon pag kumpra. Ako mga stepson mo. Pa ako gasulon. Bangbangon na mo. Kuha ditong inasal. Ha? Mag-waste pa ko gasolina. Di ko actually akong paghilak nga luoy ko sa mga tao nga akong mama, sa akong bana, sa akong stepson, akong iyaan nga motabang na ako. Naluoy ko kay una nilang matabla among hago. Kung kwartahay lang, pwede na dyan kayo. Di ba? Nga ako alang naluoy ko sa akong mama. Taon nang naong sa akong mama, singot kayo. Singot kayo, panitwag akong mama. Alas 5 sa buntag, nagluto na akong banan. Alas 4 sa kadlawon, alas 3, ngumpra na. Ako alas 6, mata